Hello. Yes? Uy, Gimo, nagunsa man ka diri? Naku, Ricky, para mamisita sa imo. Kitang ka papa ba? Narabas si papa dira ah. Ano rin na imong papa? Tinarong manin ako ah. Kabalon dili mo sugot si papa nga maguyab-uyab ko. Sige, nagod. Asa man imong papa? Kaya ako atoon. Grabe, gahi aja di mo gulo, oy. Sus, gahi na akong gahi. Basta tinud-anay nin ako ah. Sige, ato si papa dito kaw. Asa man imong papa? Nadira sa luyo, tanawa. Kana mga inana nga problema, pre. Dapat isyat-syatra na to na, pre. Para mawala na itong problema. Kinsay papa ni Marites Diricol? Ako! Nga naman! Nakuha mo rin niyang papa. Col, pwede mananghid? Suman! Sumay pananghid mo! Col, pwede ko manguyab sa mong anak? Dili pwede! Pre, kalma lang, pre. Murag seryoso man po nang namisita sa imong anak. Kabalo ka pre, pinanggak na ko na akong anak. Kay siya rin isa ang akong anak. Pasagdahin na guna, pre. Dalaga na bitaw na imong anak, pre. Ito, Col, seryoso mabuko sa mong anak, Col. Sige, tarungalan akong anak ha. Yes! Sige, Col! Salamat, Col! Tis, isugot na imong papa. Ha? Himala, kay gisugtan ka. Alangan, kaya naaman po imong angkol dito nga hinlaban sa kuha. Aw, sige, ali, isa ka. Lingkod sa diri, oh. Ali, tapad ta. Nguyab ko sa imo, ha. Sige, uy. Yan, saman. Sugtan ako, bi. Ako yawan ni mo manguyab, uy. Diretso-diretso man ka. Inaunsa. Sa pa may dugayan nga, nagkahigugma ay mga kata. Ah, sige, gisugot ati ka, pero tarong ako, ha. Yes! Salamat, Lord! Lipaya sa amaw, uy. Uyab naman kata, pangyo ako kisbi, Sarah. Gusto na makakita diri, aba. Wala lagi. Pinakalit man. Ah, sige, pero kalita ha, kay basig na ay makakita ba? Buag laway ni mo, uy. Grabe, lutbras mo ba? Isa pa, bi. Tama na siguro to, uy. Daing kitang paspas. Ay, dapat sunong mo. Lambot nga feelings ba? Sama na siya, uy. Nahinaya lang, ha. Sige, ho, ninayo na. Gimo, nung saan naman ka na? Bantog na kay laing lasa?